Ang unang pagbasa naghulagway sa usa ka krisis sa kinabuhi sa katawhan nga mituo sa Ginoo. Lisod-lisod ganining ilang pagtuo kay pag-ingon sa Ginoo pinaagi ni Moises, biyaan taning Ehipto, biyai ang inyong mga balay, mangadto ta siyutang gisaad, misunod sila isip usa ka dakong nasod. Ambot ang mga Pilipinos ug ingnon biyain ning Pilipinas kay mangadto ta og laing lugar, ambot mo biya ba kaha? Abisan na lang ang taga San Vicente, kamo tanan ron din biyain ninyo kay padtuon tas Ginoo sa laing lugar, mo biya mo dili. Anong tutok mo lang muna ko. Nawa, di ba wagin mo yung reaksyon. Mao na, lisod-lisod ng ilang gibuhat. Unya, misamot pag yun kalisod, kay pagbiya nila sa Ehipto, diin giulipon sila ni Paraon. Sa dihang nakalakaw na sila mga pila ka adlaw, nausab ang huna-huna ni Paraon o gustong Paraon nga ibalik sila pagkaulipon. Munang gigukod sila o na-corner sila dito sa pula nga dagat, Red Sea. Ang mga sundalo nag-anam nagkaduol niya sila sa naa na sa tampi sa dagat. Munang nakaingon sila, Moises, mao ba ni ang lugar nga anhi mi patyon sa Ginoo? Mas maayo patog mga ulipon mi niya mamatay mi dito kay at least mapahiluna taglubnganan, pero dinhi panganon lang tana mga isda ron diha. Kamo pa atong sitwasyon na saman mahadlok mo o dili? Sa mamoy tingog diha nangamatay na mo, mahadlok mo o dili? Hadlok ko, bisag ako ato, hadlok ko, patay na ko na. Ikyas mga ita dito kay haron di ta matay, nya karon nanahin noong kamatayon. Unsa may gisulti ni Moises, ingon siya, ay mo kahadlok, padayon. Asa man mo padayon? Labang anang dagat, padayon. Dili na ni masabtan. Apan diha sila nakasabot sa dihang misunod sila nga mipadayon sila. Pag ingon nila, o sige, padayon man ka. Ikay una. Ni una dayos Moises, iya dayong giana iyang songko dito sa dagat. Ngayon sa may sunod na hitabo, ang dagat na buak o miagi sila nga murag karsada ang ilang giagian. Muna nakanindot. No? Anong hilo mo kayo mo? Mo malipay sa istorya? O di mo to? Ang word nga gigamit, padayon. Padayon. Niya, pag padayon nila, niya mo, ambak na yan eh. Oh, ambak. Pag anak nila, uy, di man day ni dagat, karsada man day ni. Anak. O gingnon ka sa imong Ginoo des imong kasing-kasing, padayon lag higugma ng imong banang nangabit. O padayon ka? Sige. Padayon. Sa Lord, sakit na kanyang yun. Ay, padayon. Ay, atras. Saman, padayon, dili. May, okay. Padayon, dili mo. Sigihan kag kulata sa imong banab. Manghubag na imong naong sa kulata, hapit ka usas usa ka semana. Nya gusto na ka makigbuwag kay mamatay unya ka nya ingnon kas Ginoo, padayon. Padayon. Ay atras. Mo padayon dili. Na hinahinay naghilom. Oy, ang kalibutan karon nihimog balaod nga dili na mo padayon. Pangitag laing dan. You have the right to be happy. Ayaw nagpadayon. Kay mamiligro ka diha, mamatay ka diha, mo nang gibuhatan dayog balaod nga divorce. Mamabdos ka, tungod kay girip ka sa imong uyuan. Nya moingon ang Ginoo, padayon, ipanganak na. Mansaman, ipanganak, dili.
Ha? Girip kasi imong kaugalingong uyuan nga nag-ana. Saman, padayon dili. Ay, so, sambot lang ka. Asawa ka, imong bana to as abroad. Nya nagdate-date ka, one night stand sa imong kuyab-uyab sa kanini ang internet. Nya namatikdan imong namabdos ka. Unsa man? Padayon o dili? Ipadayon o dili? Oy mga babae, mga buang mo na ba sa musahay? May maning laki kay matod pas uban, may manta kay wa may mausab nato. Babae mo'y matukhang, mo'y naarabay ipikto, muburot man. Nya unsa man? Padayon o dili? Uy, tubagoy. Dili sad bitaw kun ingong kamo ana mo'y mahitaboan pero una-una lang ba mahitabo na nimo. Nasipyat lang yun kanang nadalang yun kas kanang gimik-gimik ginagmay. Nya nahitabo gyud sus namabdos man noon saman ipadayon o dili padayon gihimuas kalibutan karon abortion na gihimuan as kalibutan na ngaigsuon si Kristo misaway aning nangayog milagro gitawag pagani niya dautan or evil people ang mangayog milagro. Kani manggong pagpangayog milagro murabag atong ingnon ang Ginoo nga hatagi kog pabor sigon sa akong gusto. Unang gusto tag milagro. Unang dunay mga anhin nato dinhi moingon din pader pre-ovary ko kay ako pader no ni surrender na biya ang doktor kay stage 4 na ko cancer pero mutuo pa man jud ko pader nga God can make miracles. Nindot kay masulti na nako naong bayas yawan on gi kamo mo na inyong isulti pre-ovary ko pader o hilingi ko pader kay mutuo man jud ko nga God can do miracles. Nining akong kahimtang karon God can do miracles. Sakto na dili? Murag sakto. Ngano man di ay ug wa kay sakit, you will not believe that God can do miracles. Nga kun dili mo surrender ang doktor nimo, anha pa ka mo ingon nga God can do miracles. Nga God is almighty, that God can do everything He wants. Anha pag magkalisod na ka, nahurot ng imong kwarta, ning grabe na imong sakit, una pa ka mo ingon nga there is nothing impossible with God. Grabe hagod nimo. Karon dayong himsog pakaglawas, you do everything you want. Unya inig-abot na nga makorner na ka sa imong problema, moingon na ka God can do miracles. Pagtuo pa ka na o tuo-tuo. O nangging na ni Kristo evil generation. Nga naman, ang ato manggong tendency mga igsoon, basta maay pa kay taglawas, nindot pa atong sitwasyon, murag way Ginoo, murag kita maoy Ginoo. Murag kita maoy Ginoo. Ingnon kang ayaw pagpuyo-puyo, magpuyo-puyo gyud. Ingnon kang ayaw pangulor na imong buhok, pangiskis anang imong kilay, dali kay kamo ingon nga, dato umang ka uy, musabot ra na si Lord kay enhancement man eh. Pero check your intention, check your decision making. Is God part of it or God is not recognized in your decision at the moment? Be clear about that. Unyag din aga ni maigo sa imong gusto, God can do miracles. Muna yung Kristo, imong lantang hulbuton ug magkalisod na kauna pa man kamuilan ako. Mura ba na itong batasan kasagara, no? Dali-dalion ding pari pakumpisal ako nganong pakumpisalon man tika karon gidayon guilty kay ko padir gisamo ko sa akong konsensya unya di ka samokon di gyud ka mangumpisal bahala na lang mo abot og 10 years karon nga gisamok na ka karon nga nanay na possess diha sa inyong pamilya gisudlan kunog espiritu
nya ingnon sa kaaning mga nag-exercise nimo nga pangumpisal mo para mawa ng demonyo, una pa mo magsiging-siging og kumpisal, nya mga haggard kay mga naw, kumpisal ni padre, kumpisal mo. Unya goy demonyo mo hasol ninyo, di gid mo mangumpisal. Mo na ingos Kristo, sudyaan mo sa taga Ninibe kaysa pagkadungog nila sa pulong ni Hunas, naghinulsol sila sa ilang mga sala. Kamo nakadungog na mo pulong, labaw pang Hunas, wa gyud mo maghinulsol. Inyo na hinuon kong sigihag challenge nga paghimog milagro. Bebe, tanaw na to, kamao ba jud kamo himog milagro? Usahay bugal-bugalan na lang nato ang Ginoo. No. Hilingay mong tupad. Na kusog ka mo sunod sa Ginoo. Pangutan na. Ina mo sunod jud kaniya. Oh, atong bugal-bugalan ay. Mao bidan naron ay gikomentaryohan katong di high performer sa bar nga gasulob-sulob o kanang kanang attire ni Kristo ba. Niya iyang gikanta sa ilang banda, gikanta ng amahan namo nga Tagalog, nya murag bugal-bugal bagi rock style, nya sayaw-sayaw, nya dihas bar ang aksyon kang kuan. Daghan kay ni comment ana, pero ang iyang depensa, that is my way of worshiping God. Naghatag lang kog bag-ong option how to worship God. Unsa na sakto na dili. Ambot lang. Pero unsa may timailhan nga ang atong pag-worship sa Ginoo insakto kun mo sunod ta sa iyang kabubuton nga gisulti nato. Unsa may kabubuton sa Ginoo nga kinahanglan magpaubos ta, dili nato himuon ang atong worship in public nga mamakpak lang gyud ang mga tao. In short, di nato himuon ang atong pagtuos Ginoo ug ang pagsunod niya nga a form of entertainment. Nabutay mo comment na ko din Pader, nag-entertainment naman ka, sige man kang pakatawa. Gihimo na mala na nimong katawanan ang imong misa. Ako mo ingon jud ko, nakuha ko magpakatawa. Oy, naningkamot ko og sangyaw sa pulong sa Ginoo ug magkatawa mo, katawa diha. Pero wa jud ko'y maningkamot nga pakatawon ta mo. Base ng Holy Spirit gipakatawa mo, pero inigingon nako nga kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos ang pikas anya ni kahiwi na si imong naong mo ingon ra ka sa imong bana, this cannot change my love for you. Katawanan din na. Yeah, mga tawa man sa mong usahay. Di ba? Inyo sad na. Mga tawa man sa mo. Kanang mo ingon ko nga ibaligya ang tanan ninyong kabtangan niya ipalit og slots, katawanan din na nga tinuod man na. Ya di man sad mo mutuman mo nang di mo katawa. Di ba? Ganahan sad mo katawa kanang katawanan. Kanang mo ingon ko nga ako nakaagi sa kog uyab sa una, napo kabuok, nya gamahay ko nga wagi ko ka kuan nato. Nya katawanan day na nga tinuod ba na. Mamahay mo sa kuusahay. Kamo ade mo magmahay-mahay ang inyong nabana karon, inyong naasawa. Makapangandoy sa mo tong niagi ninyo, kadto pa lang unta to no, di kita kung magmahay. Anya di na tinuod. Tinuod na bitaw ang atong tumong nga mosunod ta sa pulong sa Ginoo. Kay matod pa ni Kristo ang iyang pulong labaw sa tanan ay napangayog milagro. Kay kana man milagro murag entertainment mangguna sa atong gusto. Kana bang gusto kitang hala kanindot ang adlaw ni sayaw, hala kanindot ang imahen sa birhen ni hilak, hala kanindot kay mitubo ang imahen sa Santo Niño, midako, hala kanindot ang nagkratsis, gibili ng kratsis, galakaw na tarong na kaistanan, hala kanindot ang nag-wheelchair ni lakaw na, ang naghigda ni bango na, hala kanindot, praise the Lord. Nya dili din na nindot nga nakamata pa ng imong bana nga hubog kayo ni atong niaging gabi nga karon nakamata, wa matiwas og kamatay, di na nindot. Ha? Di na milagro.
Nga wa siya atakihag dayon, lisod man gito ginhawa unta tungod sa kahubog karon ni bangon. Di din anindot nga ang imong anak nga siga kay matagi ka nagsuyop tulo ka adlaw kuyog sa barkada karon na uli sa inyo kagot pangipon. Di din anindot. Di na milagro nga wa mapatay dito. Hoy, tubag. Di din anindot nga namabdos imong asawa ika-13 na ninyong anak. Di din anindot. Hoy. Nah, to na hilom na. Nga naman, uy, opo dir, uy, kalisod sa dana. Pero mauna ang gusto sa Ginoo mo padayon unta tagtuo niya sama sa mga Israelita, bahala nagtan-aw sa atong human judgment murag bati. Murag dili maayo. Padayon og tuo. Padayon ayaw atras. Anha ka makakitag nindot diha kung mo padayon. Kita bitaw din pagsugod na itong pamaligyag slots, hapit man way mo palit. Nako, kapait sa daan ni Lord. Gamay makaighalin, di man kaabot gani usahig 100 kat slots ang kada adlaw. Sige, padayon lang. Sige, padayon. Tanawa karon, pila na itong halin. Wa mo kibaw, ako mong pahibawon. As of yesterday, ang atong SBF DAG, ang atong halin, niabot na og 35,854 kaslots. Pakpak. Praise the Lord. Padayon. Padayon, palit. Kaingos, Padersiano, malipay ko no kag palit kag slot. Sige, kung palit, wap, aman ko malipay. Padayon. Di ba? Padayon. O gudi ka kapalit o usa ka slot, wa ka malipay, himo ang 4-slot challenge. Muna ang atong 4-slot challenge as of yesterday, niabot na sa 870 ka 4-slot challenge. So, pagpakya po. Tag 2,000 man ang atong 4-slot challenge. Nya, nipalit kag 4-slot challenge, wa lang gyapon ka malipay. Kung sa may mong buhaton, muundang kag palit og 4-slot challenge, sige, padayon. Kada bitang akong i-share ninyo nga, kadtong na-assign ko sa prisuhan, niya nihila ko kay way kulikta, wa pa dyan ko'y allowance, niya human alimuot pa kayo, init, baho pa kaistanan dito sa prisuhan, magmisa, gasto pa kaistanan, hila ko ato Nakusus ako mga kaubang pari, kada dupa, kulikta, ako karon ang ako mada, baho ras prisuhan. Ana, niya sa kong ibuhat, padayon, sig padayon. Hangtod, niabot ko 5 katuig, padayon lang. Tanawa karon, di anak ko San Vicente Ferrer Parish. Nyagwa pa ko mo padayon ato, di ko kaabot dire, og ni atras pa ko, nya nagminyo ko, tungod sa kong kahiubos. Sige, lingi ay mong tupad. Yung na, mupadayon pagkagpalit og slang. Yung na, mutan na. Awa, di ba? Kanang dili mo lingi, di naman na mupadayon. Tanawa, di ba? Kusmod kay naong. Awa, na naikalipay. Ang gusto ni Kristo, mga igsoon, nga matuman ang atong gilitok sa Salmo Responsorio. Atong tubag ba? Ang sa tetong tubag? Awitan nato ang Ginoo kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Pasabot, ma-experience unta nato ang dako kayong kalipay, ang dakong himaya nga naa sa Ginoo nga atong gidesisyonan nga sundon. Tingali dili pa karon kay giali-alihan sa yawa, sige lang yung sunod anton makaingon jud ka pagkadako di ay sa himaya nga naas Ginoo nga karon akong nasinati. Sa dihang na-renovate ni natong simbahan for 1.5 years gikan adtong June 2020 hangtod mga sa tong kuana mga January ba to nga kumpleto na gini 2022 makaingon kita kadakong himaya sa Dios. Sa dihang nakatabang ta dito sa Capilinia nga nahimo gito in 4 months time, naka-raise tag mga around 40 million aron mahimo na siyang
tinuod karon ang the fourth and the only Kapilinya di Fatima replika dinhis Pilipinas. Kaingon kita kadako di ay gahom sa mahal nga birhen nga gihatag sa Ginoo. Karon hapit na sad mahuman atong kumbento, di layo pa day. Hapit na sad mahuman, ikahuman na pagkadako di ay sa himaya sa Dios. Sige lang itag padayon, nahinay. Sige lang anha nato makita kanang imong pamilya, mga buangon kay imong mga anak ay lagyog kasabi, padayon lagi higugma, padayon higugma. Moabot ra yung panahon makaingon ka grabihas Ginoo sa iyang gibuhat. Nanay daghan kay natong nailhan anak, mga anak, mga buangon kayo himo sa mga ginikanan, sige lang yung higugma. Niabot yung panahon ilang mga anak, mga maayo na sad kaayo nga mga tao. Pero mohunong kag higugma punay na kag pamalikas, pugson gini mong mausab dayon kanang murag gimilagruhan ba nga inig-ingon nimo bangon gidayon, ingon mo panghugas gidayon ug di kanib latos dayon. Moabot yung panahon nga yawaan gina unayon sa kaanag latos, labi na gyud og paralyzed na ka sus, no, latoson ka ana, makakita ka anag yawa. Pero padayon og higugma, padayon og sunod gamit sa pulong sa Ginoo, di ba malukop sad ka sa himaya sama ni Kristo. Manindog ta mga buotang sumusunod sa Ginoo.